Gipahigayon og usa ka inaugurasyon ug blessing sa bag-ong gitukod nga Dapitan City Police Station dinhi sa Road 17, Barangay Dao, Dapitan City. Nagtimaan kini sa usa ka kasaysayan ning dakbayan isip bagong istruktura nga maoy puy-anan sa mga kapulisan. Gipangunahan ang ribbon cutting ug unveiling sa commemorative marker nila ni Mayor Seth Frederick P. Halushos, Police Brigadier General Neil Alinsangan, Police Colonel Glenn Dulawan, Police Lieutenant Colonel Falmor Dumagat ug pagbindisyon sa bagong building sa pagdumala ni Reverend Father Patrick C. Dalangin. Isip pagmatuod sa formal nga pagtugyan sa nasangpit nga bag-ong istruktura, gitugyan ni Engineer Crisostomo de la Cruz Jr. sa Crizel Construction kauban ni Police Brigadier General Alinsangan, Police Colonel Dulawan ang usa ka yawi nga mao'y simbolo ngadto kang Police Lieutenant Colonel Falmor Dumagat. Sigon ni Mayor Bolet Halushos nga dako ang iyang pagtuo nga kining bag-ong building magtugot sa mga personahe sa pulisya sa pagsuporta sa mga balaod, pagpugong sa mga krimen, pagpreserbar sa kalinaw ug kahapsay ug pagpanalipod sa kaluwasan sa mga dapitanon. Dugang pa ni Mayor Bolet Halushos nga sa iyang administrasyon ihatag ngadto sa mga kapulisan ang hingpit nga suporta sa pagpatunhay sa kahapsay ug kalinaw sa dakbayan bisan pa nag-atubang kita sa dagkong mga hagit ug kahigayunan apan pinaagi sa bayanihan sa PNP, mga ahensya sa gobyerno ug komunidad, buntog kini nga himon ang dapitan nga labing maayong Pinoy-anan. Sa mensahe usab ni Police Brigadier General Alinsangan, isip mo ay guest speaker sa seremonya nga ang syudad sa Dapitan usa ka malinawon ug hapsay nga dapit sama sa pag-organisa ug pagpatuman sa mga balaod. Dugang pa nga kining bagong struktura makahatag sa kadasig sa pagkabot sa kalinaw. Dako ang pagpasalamat ni Gobernador Rosalina G. Halushos sa lalawigan sa Zamboanga del Norte tungod sa walay puas nga suporta sa lokal nga kapulisan ug malipayon usab siya nga magamit na ang maong istruktura. Mitambong usab atol sa mahinungdanong kalihukan sila City Administrator Amalu Tumapon Monroyo, City Tourism Officer Apple Marie Agulong, Konsehal Claver Paharen, Officers Ladies Club of Zamboanga del Norte Police Provincial Office sa pagpanguna sa ilang advisor o kasamtangang konsehal ning dakbayan sa Dapitan, Konsehal Michi Dulawan, General Manager sa Dapitan Water District Alumarlo Dagpin ug mga personahe sa kapulisan dinhi sa syudad ingon man sa probinsya. Gikan sa City Information Division, Lizelle Langan, alang sa Dapitan karon.